Levitico 23. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Ginoo aron sa ulugon ninyo ug imong ipahibalo ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom. Mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa 6 ka adlaw apan sa 7 nga adlaw ayaw kamo pagtrabaho kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay ug adlaw sa balaang panagtigom. Bisan diin kamo magpuyo adlaw kini nga ipapahulay alang sa Ginoo. Mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Ginoo aron sa ulugon ninyo, ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom. Ang ika-14 nga adlaw sa unang bulan mao ang kasaulugan sa pagsaylo, ug ang ika-15 nga adlaw sa mao gihapong bulan mao ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Sulod sa 7 ka adlaw kinahanglan nga ang kanon ninyo mao ang pan nga walay patubo. Himuan ninyo ang balaang panagtigom sa unang adlaw ug ayaw kamo pagtrabaho bugat. Matag adlaw sulod sa 7 ka adlaw maghalad kamo halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ang ika-7 adlaw mao ang adlaw nga balaang panagtigom. Busa ayaw kamo pagtrabaho bugat. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, sultihi ang mga Israelita. Inig-abot ninyo sa yuta nga ihatag ko kaninyo ug makaani na kamo sa abot niini. Dad-a sa pari ang usa ka bangan nga uhay sa inyong unang abot ug ibayaw niya kini sa atubangan sa Ginoo aron kahimutan kamo niya. Buhaton kini sa pari sa adlaw tapos sa adlaw nga igpapahulay. Sa adlaw nga inyong ibayaw ang binangan nga uhay, paghalad kamog nating karnero nga laki nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa ingon nga halad nga sunugon ngadto sa Ginoo. Ipauban niini ang halad nga pagkaon nga usa ka gantang sa labing maayong harina nga minasag lana ingon nga halad nga sunugon alang sa Ginoo ug ang halad nga ilimnon nga usa ka litro nga bino. Ayaw kamo pagkaugpan bisan sinangag o hilaw nga abot ninyo sa maong adlaw hangtod nga makadala kamo niining maong halad ngadto sa Dios. Tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo ug sa tanan ninyong mga kaliwatan bisan asa kamo magpuyo. Mag-ihap kamo 7 ka semana gikan sa adlaw nga maoy pagdala ninyo sa binangan nga uhay nga halad nga gibayaw. Ang adlaw sunod sa adlaw nga igpapahulay. Ang adlaw human matapos ang ika-7 semana mao ang ika-50 ka adlaw ug niining adlaw ihalad ninyo ang bag-ong halad nga kalanon ngadto sa Ginoo. Pagdala kamo gikan sa inyong mga puloy-anan ug 2 ka buok pan aron inyong ibayaw, usa ka gantang sa labing maayong harina ang gamiton sa paghimo sa pan ug lutoon kini nga may patubo ingon nga unang abot alang sa Ginoo. Uban pa paghalad usab kamog mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. 7 kanating karnero nga walay tatsa nga tagsa ka tuig ang kagulangon. Usa kanating baka nga laki ug 2 ka laking karnero. Ihalad kini uban sa halad nga uhay ug sa halad nga ilimnon ingon nga humot nga mga halad alang sa Ginoo. Paghalad usab kamog usa ka laking kanding ingon nga halad tungod sa sala ug 2 kanating karnero nga laki nga usa ka tuig ang kagulangon ingon nga halad sa pakigdait. Ibayaw usab kini sa pari atubangan sa Ginoo uban sa pan nga gikan sa unang abot.
Balaan kini alang sa Ginoo ug iya kini sa pari. Sa maong adlaw gayod, isangyaw ninyo kini ug paghimo kamo balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho bugat. Tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo ug sa tanan ninyong mga kaliwatan, bisan asa kamo magpuyo. Kung aniho na ninyo ang abot sa inyong yuta, ayaw ilakip pag-ani ang daplin sa inyong uma ug ayaw panghagdaw human sa inyong pagpangani. Salinin ninyo ang mga kabus ug ang mga langyaw, ako ang Ginoo nga inyong Dios. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises. Sultihi ang mga Israelita. Sa unang adlaw sa ikapitong bulan, pahulay kamo sa hingpit ug himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom nga ipahibalo pinaagi sa tingog sa mga trompeta. Ayaw kamo pagtrabaho bugat ug paghalad kamo mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises. Ang ikanapulo nga adlaw niining kapitong bulan mao ang adlaw sa pagpapasasala ug panahon kini nga himuon ninyo ang balaang panagtigom. Pag-uasa kamo ug paghalad kamog halad nga sunugon alang sa Ginoo. Ayaw kamo pagtrabaho sa maong adlaw kay mao kini ang adlaw sa pagpapa sa inyong mga sala at tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Ang dili magpuasa sa maong adlaw hinginlan gikan sa iyang mga kabanay ug ang magtrabaho bisag unsa sa maong adlaw akong patyon. Ayaw gayud pagtrabaho, tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo ug sa inyong mga kaliwatan bisan asa kamo magpuyo. Adlaw kini alang sa hingpit nga pagpahulay o kinahanglan nga magpuasa kamo. Magsugod kini sa hapon sa ikasiyam nga adlaw sa maong bulan o matapos sa sunod hapon. Ang Ginoo mingon na usab kang Moises. Sultihi ang mga Israelita. Ang ika-15 ka adlaw niini ikapitong bulan mao ang kasaulugan sa mga balong-balong pahinungod sa Ginoo. Mulungtad kinig 7 ka adlaw. Sa unang adlaw himuan ninyo ang usa ka balaang panagtigom ug ayaw kamo pagtrabaho bugat. Sulod sa 7 ka adlaw paghalad kamog mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Sa ikawalong adlaw paghimo kamog balaang panagtigom ug paghalad kamog mga halad nga sunugon alang sa Ginoo. Kay balaan man kini nga panagtigom, ayaw kamo pagtrabaho bugat. Mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa Ginoo ug kinahanglan nga ipahibalo ninyo nga maoy mga panahon sa balaang panagtigom. Paghalad ngadto sa Ginoo ug mga halad nga pagkaon nga sunugon nun, mga halad nga mananap nga sunugon, mga halad nga mga uhay, uban pang mga halad o mga halad nga ilimnon. Ang matag-usa niini ihalad sa gitakda nga adlaw. Kini walay labot sa mga adlaw nga igpapahulay sa Ginoo o sa inyong mga gasa ingon man sa inyong mga halad sa pagtuman sa panaad o sa inyong kinabubuton nga halad nga inyong ihatag sa Ginoo. Sa ika-15 nga adlaw sa ikapitong bulan, sa dihang mahipos na ninyo ang abot sa inyong yuta, pagsaulog kamo alang sa Ginoo sulod sa 7 ka adlaw. Ang unang adlaw ug ang ikawalo maoy mga adlaw sa hingpit nga pagpahulay. Sa unang adlaw panguha kamog mga bunga sa mga kahoy nga makaon, mga palwa sa palmera, mga sanga sa mga kahoy nga daghan og dahon, ug mga tambo sa sapa
o paglipay kamo sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios sulod sa 7 ka adlaw. Sa uluga ninyo kini alang sa Ginoo sulod sa usa ka semana sa ikapitong bulan sa tuig. Tulumanon kini nga walay katapusan alang kaninyo o sa inyong mga kaliwatan. Sulod sa usa ka semana ang tanang mga lumad nga Israelita adto magpuyo sa mga balong-balong aron ang umaabot ninyong mga kaliwatan mahibalo nga sa dihang gikuha ko ang mga Israelita gikan sa Ehipto gipapuyo ko sila sa mga balong-balong. Ako ang Ginoo nga inyong Dios. Busa gipahibalo ni Moises sa mga Israelita ang gitakda nga mga kasaulugan sa Ginoo.